pawis ni. Maria, nakita na ako si Lucio, turao. Kani, galing tago. Asa man, be? Daraop. Lucio, lugi man taning trabaho, ani. Gusto na may pagkaon, kita wala. Clear, magpaduol tagamay. Ang sasakit para na ako superpowers ba? Sama na si Betty niya o si Maria. Nag-usa ka na sila niya eh. Nagto na kinik, buhay pa niya kung kamaw. Uy, napot si Clear o si Lucio diri ay. Nagirahan na man siguro ni sila. Nagirahan na di mo diya ha. Karon mo, tabayon tamong bukong di. Nagkuyawan silang duha o. Agoy, dili ka duwa na to ani Betty. Uy, may ganyan pa ta na igo pa. Wala may bunga. Betty, dili ka si Lucio si Claire ang muno ani. Karon, sila Clear na po Lucio nga kung nabayon. Galas ka, Lucio. Habit pa naman tamahulog ka ng putot da. Duda ko anang bunga, Clear. Tanawar ako do, daan na kayo. Oh, bitaw. Dili ka si Betty ug si Maria naglabay, anak. Murag sila. Pero wala ta mamasangil ha. Naglalis na silang doon. Si Maria o si Betty may gipasanginlan. Lucio! Claire! Wala man may klaro oy, manglabay man magbukong. Wa na. Namasangin na si Maria. Sa kitubag aning duharon. Usay nang labay, Maria. Pataka na ka. Kamu siguro yung naglabay, Maria. Kaya hapit mo kami maigo sa yung bukong ang gilabay. Wala gihapon. Ayaw na, Lucio. Ayaw na pagdagang istorya, Lucio. Klaro kayo, kamo naglabay sa bukong. Maugyod, ngano na may bukong diari be nga wala man ibunga ning lubing nga mo gisandigan. Wala bitoy bunga ng lubing nga ilang gitaguan, no? Lucio, wala ka pa binuangi diri? Ambot lang. Anong ako man po'y pangutan-o ni mo? Natingala na si Lucio o si Clear o. Wala man ni klaro ning dulaan eh. Ato ning undangon oy. Maria, ang awa gud oh. Agay! Betty, si Dudong Pawiks mana. Ano nagtago-tago ka na siya diha? Kani. Amo mo iway klaro, kay nang labay mo bukong. Mundang ta Lucio, amali klaro ning dulaa oy. Si Dudong Pawiks mana oh. Si Dudong Pawiks mana oh. Ano ka nagtago-tago na siya diha? Time sa good Betty. Dili kasi dudong pawex mo namuno sa tong bukong. Kasi no, posible Maria ka nagreklamo man po si Claire og si Lucio. Nagduda jud ko ano lubong pawis, Clear. Ano man Lucio? Murag siya joy nagbinuang sa tuwag labay-labay og bukong. Uy, uy. Tabis pa kasi sila sa kuha. Ambi pagutong bukong. Sige Lucio. Ikaw siguro ang naglabay sa mga bukong dudong pawex ba? Uy, hala. Nagunit si Lucio og bukong. Agoy si Maria po nagunit. Hala. Ikaw dahil naglabay og bukong, ha? Kung ka dudong pawex na kanilan ka na mo sa Claire si Lucio ha? Hala. Padulong na si Lucio. Padulong na po si Maria. Dagan. Dagan dudong pawis! Ahi ka! Run.